po ang Okay, ang oras sa D101, alas 7:17 sa kagabion. Adlaw kita karon nga Sabado, pizza 29 bulan sa Enero tuig 2022. Higala, kumusta ug maayong gabi kanatong tanan. Welcome na usab mga kadaboy sa ato ang duha ka oras nga programa. Ang mga tagig pasiaw ug balag sa kinabuhi. Kita say mag-uban-uban karon mga kadaboys tungod kay si Inko Dunsoy na pa siya importante nga gibuhat. Na pa siya importante nga gilakaw. Maayong gabi sa tanan, maayong gabi sa tuang duha ka dakbayan, ang dakbayan sa Dipulog ug ang dakbayan sa Dapitan. Ug ang 50 ka barangay sakop ning syudad sa Dapitan. Og tabok ta sa laing isla mga kadaboys, ang Bohol ug Siquijor, Negros Oriental ug Negros Occidental. Maayong gabi sa to ang mga drivers, mga motor cab drivers, bao-bao drivers, bus drivers, habal-habal drivers. So, sa to ang mga tindero ug tindira, maayong gabi ug maayong pagpahuway. Maayong gabi usab sa ako ang mga kaubanan sa buhat. Sa to ang programming director, si Kuya Dinsyo, maayong gabi nimo diaya. Og maayong gabi usab sa tong station manager, Sir Charles Perolino, uban sa iya ang pinalanggang asawa, Ma'am Ivy Vidal Ferolino, usab sa ila ang mga anak. Maayong gabi ninyong tanan. Ani ana usab kita karon mga kadaboys, buhi nga nagsibya diri sa Lawaan, Banulong, Dapitan City. Sa inyo arag hapong paboritong istasyon ang DXVD 101.3 FM, The Voice of Dapitan, a proud member of Community Broadcasters Association of the Philippines Incorporated. O
karong gabi na mga kada boys. Dili gyud ko mag-inusara, di gyud ni magsilbi nga mag-inusara ko. Kauban gyud nato ni ato ang pinakagwapang DJ dire, DJ Sweetie Pie. Maayong gabi ni mo diha partner. Maayong gabi kanimo partner. Ug ilami na gayon sa tanang tigpaminaw sa DXBD 101.3 FM, the voice of the Pitan. Ug ilabi na gayon sa tanang naminaw diharon sa ilang mga tagsa-tagsa ka radyo. Maayong gabi kaninyong tanan. Ug stipot lang mga kadi. Paminaw. Stipot lang mga kadi. Paminawan ninyo si DJ City pa yung si DJ Kit Kat ka magbabalak karong kagabihan. Oo. Tungod kay wala si Inko dun sa ikaron. Naigya si kaso importante lang. O, diba? Murag kuhan siya tani ron, partner. Amo agid ni ron ang ilang sweldo ron diri gid namo panungba. Ang sweldo nilang Inko ato Diri gid aron. namo. Murag kuhan siya, partner. Hurot gid namo ron. Horot na to ni ron, partner. Oo. Paglabi na di ay kay as atong station manager diha. May gabi ni mong manager o wala naaday tay guest karon special partner. guest. O naaday special guest. Madungog ra lagi og mabalak makita pod. pud ninyo siya karon sa ato ang live. Ug sa atong mga kadidi ay nga nagli diha, please paki-share o pare-act na pod sa Kuan na to siya ha kanang sweet na to siya pa. pare-act na pod, pa-share. may gabi sa tanan. Dili ko magtagalog. Okay, maayong gabi sa tanan. Siyempre live ra gihapon ta karon mga kada boys. Og sa gustong mo greet on air, sa gustong mo tawag, mo greet, text or tawag lang mo sa to ang cellphone number 0907-944-5857. Okay, 0907-944-5857 mga kada boys. Salamat guys sa ato ang 13 million viewers. Thank you. Ayan. Thank you kayo ha. May gabi sa tanan. So Strong karon ang mga go-girls karon. Go-girls niya. go girls. Strong ang mga Laban go-girls. ng gid gihapon mi Laban. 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 Di gud mi mo atras ani. Laban tira gid gihapon mi. Oh, di ba? Samot gud mi kay strong mga kada boys kung naara gihapon mo pirmi. Naamong nga magsunod gud namo. Og thank you Jude ay sa mga naglili nga nagsuporta jud kanamo. Laban na gyud sa DXVD. Okay, so maayong gabi Magpamasin po ta karon partner ba nga naay mo kan karon sa on air, on air ba dahil mo balak karon. Basin dai si Madam Vivian karon diha. Nag-andam-andam na po turon. Basig na sila yung mga balak. Oo, nag-andam-andam, nagpanikad na turon ba. Kailangan mong ipahinungod sa tanang nagpaminaw. Sa tanang nagpaminaw. Maayong gabi gyud sa ato agyod nga kanunay gyud nga nagasunod sa ato ang sa matag programa diri sa DXBD 101.3 FM, the voice of the Pitan. Basta sa dagoy tag mga shoutouts partner kay murag ubay-ubay nang nag-shoutout nato. Abantihan sa nato ni. Bantingin sa na diya partner kay murag Marag delikado na ba? Okay, gikan ni Ma'am May ending. Maayong gabi diha Ma'am M, so maayong paglilis ato ang live. Evening day ni mo Ma'am Ems. Mga girls, mga girls. Go girls man eh. Go girls. Okay, your mind forever background. Okay. Salamat kaayo Ma'am Ems. Shout out din ni Ray Ibe. Klaro ba ni mo diha, madam? Dili maklaro asa to ako ang kuan. Okay, good evening sa mga dalagang dilag pag-show diha oy. Sa mga dalag. Isa na si ko. Dili si Ray Ibe. Hi sir, good evening. Thank Okay. you for watching. Kana very good. Kinahanglan ang pakpak ron ha. Ang pakpak ron mangulan gid ba? Pakpak lang. Pakpak lang ba? Pakpak. Walay kuan. Pakpak lang gid with heart no. Mao na siya. Ako kay Bayron ng 5 na to ani ron. Dako gid kaayo. Partner. Dako kaayo. Okay, gikaning ko dun soy, darling, you're mine forever. Salamat kay darling. Good luck, girls. Kaya bante ba nagwalay nam-nam ha. Kinahanglan librehon gid nga ni ba? Lagi. Bago ka pa sa intro. Para man gusto siya, madam.
Asa man jud ana imuha sa duha bay ingko kay basin masipyat ko ag imuha may akong maangkon. Ayun. Nagkuhan na Ribe. sila. Oo. Nagkuhan na rin na Tarong-tarong nga sila. lang ninyo pamili ha. Pumunta sa inyo ang pagpamili sakto magmapudyot. Okay, kanin ko dun soy, bay ka na sikit kat ayaw hilabti kay na masamok yung tibuok dapitan ba? Adios. Wrestling na dis. Delikado na rin ang partner. Okay, mo na si DJ Sweetie Pie bay kay murag ambulance. O sa mga ni partner. Masama dyan ka Inko. Marang muli na lang ko ani Inko. Ayaw pag ingunana. Marang muli na dyan ko ani kay. Ayaw pag iningunana darling dapat sweet kay ka namog tinagdan karon ba? Marang Kay- kinahanglan na. magkuhan ba yan ka na mo kay. Depends upon us. Okay, gikan ni Umar Camara. Thank you for watching day. Tagalamatik ni. Ayun. Thank you for watching the sa tanang tigaramatik. Pa-shout out po ako sa asawa nga si Emily Carrio nako nga nagluto og panihapon. Wow, sana all Sana palakpakan all nato may na naghikay karon. panihapon. Aw na magbaha jud duguan eh. Basin o kuhan ba na ay magpahandos nato diri og namnam, di ba? Oh, klaro. Labi na rin nagpapuli na. Basig na ay makuha na ni. Oo. Okay, shout out na ni Ma'am Ivy Vidal Firolino. Ato ning pakpakan Ayan. si Ma'am Ivy Vidal Pakpakan Firolino na kay lang. naminaw siya naglili pagid sa atong live. Salamat Yes. kay nimo madam. Excited na kayo Ever mi. supportive yan na nato Mm. ang mama. Excited na kaayo mi maminaw kang Ma'am Bibian nga taga Sibutad nga mobalak unta siya pagbalik karon kay nabitin mi siyang kanindot nga balak last week. Ayun. Okay, so nindot gyud Among kaayo gipanawagan partner. ha, among gipanawagan si Wala. Ma'am Bibian. Wala ka kadungog ato partner balak ni Ma'am Bibian Magkuhan ko na, jet lag ko na. na makamata ba gyud na mo ang namatay nga kiki diha partner. Basta di ay, no, gipanawagan ba siya nato ron. Basta kalunggan ta niya. Beka naman. Nabangan mo ta niya og balik. Bigyan naman. No, di ba? Okay, gikan ni Ray AB. Aw kana na lang si DJ Sweetie Pie ako abay. May gali nagistorya kadaan kay magmama na rabaw ta ko sa mama ni DJ Kitkat. Ayun. Magmama na rin yung takasar ni Mama Dayen. Pag-share diha sir ha. Taro mo pag mama, sir, ha? From Mama Ivy Dayen. Vidal Ferolino, sana madunggan ta sa taga-Bakong ron. Willing rapod mi mutagbo sa fish port sa ilang priskong isda. Ayun. Shout out di ay sa tanang taga-Bakong. Mm. Ilabi na gayon kin nila ni Uncle Randy diha. Uncle Mm. Randy Batal o kay Auntie Welka Patagok. Murag anda mi mutago og sa fish. kung na. Oh, Amo nang sayo hunog adto dito yan. nagpanikad na ba yan si Ma'am Ivy? Okay, nami na kay kilaw jud yan. Nami kay magkilaw ba. Okay, kaniing ko dun, Soy. Ang maayo ani bay, si KitKat na lang ang mupili. Pili lang kung taan nga Unsa pili. ni partner bilianay di ay Oh, ni. pilian na daw ni partner. Okay ra man na partner kung kuan. Sa February 14 ay magpadala na to rin Cloud9. Lagi, oy. Bantay lang yun ni. Cloud9 lang kay baratuhon Ato naman yun kayo. yung atangan. Og dili yun, wala gyud matag nato magatang ta sa tulay. Watay patabukon isa. Dili ta nang kuan partner, dili ta nang almonds kay murag mahal-mahal naman maluoy ta sa mga atag. Bisag ka Sa na lang. Cloud9 lang overload. Oh, kana. Overload ra. Kana gyud partner. Dili gyud paubsan. Dili lang gyud tong chocomocho. Ayaw lang po to chukumocho. Di na ko type. Agi ka ni Ing Kurunsoy. Saan naman ang Agi partner? ka ni Ray Ibe. Aw, maayo na bay para mahibaw ang jud kay basin ikaw pud gusto ani ni DJ City Pie. Ayun. Sa to sir. Usubin Murag mo, wala ko usubin mo. kadungog. Oo, usubin mo. Murag wala ko Okay, asa man mo mangita og magbabalak nga mga babae sa DXVD ra gyud na proud here from Texas. Ayun. Okay, salamat kay ni Ing Kurunsoy. Thank you. Dapat lang talaga. Dapat lang. Oh, Strong support mga ka sa girls. amin ngayon. Strong mga go-girls. Okay, gikan ni Maria Gina na pigkit palpagan. Maayong gabi sa duha, DJ KitKat and DJ Sweetie Pie. Okay, salamat kasi mo ang Thank you, paglili, ma'am. madam. Sa imong paglili. Og basin pod bay imuha ng duha ka DJ nang hilo-hilo ra ka. Ay, po pang hilo-hilo dana. Ngano good. Gikan ni may ending asa man ag inyong back up
dancer si DJ Badok. Nara din Ma'am Ems, nagmahipi ra. Nangitag ko anoy. Nangita ko lo kadida. Okay, ato ning paspasan partner. Diri ra jud sila makakita og makadungog bay. Lagi salamat kay ninyo. Dapat lang. Thank you, thank you. Okay, DJ pa shout out sa mga way uyab nga naa dire. Sana ulo. Maayong gabi mga dalagang dilagi kani Mama Aljen Bian Patagok. Christine. Shout out ni Chuna Hukulan sa bar ato puning pakpakan kay naminaw ni siya naglilipod sa ato ang live. Okay, gikan ni Ilumbaring Bulayog Jusar. Shout out ko DJ KitKat sa Ilumbaring family. Buwaan. Naminaw ni mo greet lang na ako asawa na si Ami Ilumbaring. Naminaw karon og akong amigo Badok. Musta nakahanin siya. Okay, gihapon oy partner, di ba? Okay ra gyapon na partner. Before sa di ka mo ikaw una mo balak partner. Before di ka mo balak partner, ako sang i-shoutout ako mga silingan diha hurot. Oo. Diha sa may Sakayanon. Labi na kang paring Jomar Binson o sa mga Binson families, mga Ralvi families, mga Dronde family. Sa tanan-tanan na lang mga taga Sakayanon. Thank you sa inyong support nako, charot. Sa DXBD, nga always jud mo nagpaminaw ug naglanog-lanog jud ang DXBD. Kana gyud partner. Yes. Tanan-tanan na lang. Dili nato nila ngayon mga kada boys. At dosi na na partner. Dusa na nato ning unang balak para gyud ni ninyo tanan. Naguluhan kini og tabaghak mong gugma. Niining mabugnaw nga kagabhion na hinumdum ako kanimo. Sa gugma mo nagpaulipon ako. Gihukad ug gihatag ko ang tanan mong mga gusto. Ug ang kinatibuk-an kong pagkatawo. Ug gipabuak ang pakwan alang raunta kanimo. Imong gidasok ang katamis sa gipanumpaan. Nakabuton ang mga bituon ug ang bulan. Apa nakawang lamang ang tanan. Kay nahanaw ka man sa dayon paghuman nga imo akong natilawan. Nagngut-ngut kining akong balatian. Daw lami magpakamatay ibabaw sa sanggutan. Apan ako nakamata og nakuratan. Dawato na lang ang akong kapildihan. Paglabay sa katuigan ako hingpit na kalimot. Sa kaagi nga kasikit puno sa kayugot. Ako karon malipayon nga dikapyot.
sa bag-ong binuhat nga nagpanggang pinahugot. Apan sa kalit lang ikaw mitunghang pinakalit. Kay mong sungkab na usab sa inunon kong pinapilit. Wa ka pa matagbaw sa limbong sa kasing-kasing mipilit. Nag-ayo siguro kag matamhut doon ko sa paglugit. Ayaw na akong ilara sa tabaghak mo nga gugma. Kay nakalimot na ako sa gugma natong duha. Naapay matamong nagpirming lantaw sa akong paa. Kapang iton sa lawas ko perte nagyong pagkahubaga. Mao to mga kadaboys ang una natong balak. Ang unang balak nga mong gihatag ninyo karong nga gabi pinakaunang balak. Isa man to imo ang balak partner nga makakuan magayot. Makabuak. Makabuak man kayo to partner. Makabuak yun. Grabe. Grabe siya. Grabe ko partner. Grabe. Makabuak man siya, Grabe. partner. Ato ganing paspasan karon mga kadaboys ba? Kay ato ang guest karon nagpanikad na gyud. Ani sir day ko partner. Ato sa aning pauna ko ni atong guest. Okay, murag kuan. Murag excited ni siya mo balak. Pero sa dili pa to sa ning paspasan ug basa ni pa shout out dire. Okay partner. Andrew Sinian. Shout out ni Dumanhog Joey. Hello, hi nimo may paglilis ato ang live. Palihog lang ko og react. Josie Puyod Tidios, pa shout out ko sa Dodong Lechon. Okay, shout out sa Dodong Lechon. Maayo ng duha aron na ay reserba. Mao lagi na yun na. Di ba partner? Maayo gid na siya. Amot pa ni partner. Okay, shout out ni Kinahanglan na DJ Ping ni reserva ay. Shout out ko ni Nanay Ninfa, Ilombaring Salis diha sa Maylawan. Okay, shout out ni Nanay Ninfa. Naminaw to rin si Nanay Ninfa. Pa-shout out ko sa gawas nga nag-inom, naminaw intaw ninyo, busa tarong ninyo, balak ha. Lamang. Okay, maayong gabi ninyo tanan, gikan ni Irish Lee Mondihar. Salamat sa imong paglili sa live, madam. Ayun. Shout out di ay sa mga Mondihar family diya sa Ang Bakong. tuloy ha, tuloy. Oh, may gani, wa nagugma nga tibugok, tabaghak rani ay. Tarong-tarong nga lang ko, madam ha. Agoy, go girls, pakpak. Salamat kay ni Ma'am May Ending. Walay ng mga boys ani na tara mamua lagi na ilaang kuan lagi. Amo na na. Oo. Wow. Salamat kay ni Ma'am Emsa. Amo na des. Amo na des. Bahalag wala akong net. Naning ayo ko naminaw. Salamat kaayo, madam. Thank you, Gikan Ma'am ni Ems. Terence Tukasin, pa-shout out diri sa Antipolo nga gikan sa sinaob kay nangahubo gabi. Shout out to Commander Quick, maayong pagpaminaw sa uyab ni Ate Kit Kat. Commander Quick, wow, Philippines! Wow, Philippines dyan. So, dili nato ni Dugayon mga kadaboys. Ato dahil isunod ang ikaduhang balak, karong gabi na. Ato sang paistoryahon ni si Kuya Ilmo. Mayang gabiin ni mo diha, Kuya. Gabi ni mo dati KitKat. Musta nga tong kagabion karon? Okay ra gyapon te bisan pag sila pa nag-ulan-ulan pero okay gyapon. Laban lang gid gihapon ta, Kuya Ilmo. Ginana ginang life. So, imo ang mga pag-greetings diha ya. Ako dai great dai silang mama. Naminaw daw silang mama ron. May gabi nilang mama diha, mama Dayin diha sa may Dawo, may gabiin nyo diha ma, si Mama Dayin, si Uncle Arnold Saldon, dayon sa ako daing brother diha, si Brad Nokin, si Brad Ilmar, si Brad Ilmer, dayon sa ako daing po dihang utol nga si
Brad Siluin. May gabi ini dina og maayong pagpaminaw. Maura to siya ya. Dahil dire pud sa akong kuan ay atong kuyog dire si Ate Chon. Gikuyogan gid ko sa akong gwardiya. Ayun. Gigwardyahan dyan kaya. Gwardiyahan Gigwardyahan yun. Di yun ni makatakas si Kuya Ilmo. Dili ko matakas. Wag yun makakubot ani lain. Wala dyan kay tulo ka buok gwardya, partner. Tulo ka buok. Ay kabala ka di lang ga kay imo ra lagi ko. Murag Mao na labi siya labi. mao man gud yang kwan nga ako ka. Murag labi man to paminawan. Sana Hope Kapit na. na biya February 14 ha. Ayun, ni manager po diya, may gabi ni manager si manager Charles Tirolino. Ug siyang pinalanggang asawa nga si Ma'am Ivy. May gabi niyo diya Ma'am og sir. Dayon sa tanan na lang si Badok di ay, may gabi mo diya Dok. Ano yung itong ever supportive nga BFF dari. Oo. BFF. Dahil dili nato ni paglangayon. Balak day ticket cut ako day na ipahinungo di ay sa tanang naminaw gyud. Hindi lang kay usa lang ka buok. Okay, magmahay po ng uban. Sila gid tanan. Sa tanan dyan. Kini nga po ang balak nga naguluhan, gabok nga panumpa. Gabok nga bitala sa gabok nga panumpa. Gugmang gipitik sa saad nga atik-atik. Kalama sa kagahapon nga atong gihilom. Kalipay ug kasakit atong naangkon. Dili ko na untat subayon ang atong kagahapon. Apan nagpabiling lunhaw ning panumduman ikaw naangkon. Mga saad mo og panumpa akong gihandom. Apan kalit kang nahanaw sama sa mga dagom. Sa akong pagmata wala ka na sa akong mga bukton. Sama ikaw sa bula nahanaw nawala. Nagpilit ikaw og samad ning akong dughan. Na maoy hinungdan ning akong pagkabangutan. Aniya ako karon naglakaw sa kanhi ay tang mga dalan. Aron duawon ko tigwayon nga gibalaan. Mga pamasin ikaw ikita og ikaplagan. Aron abuton unta ang atong mga dalan. Salamat kaya tikit-kat. Salamat og thank you kayo. Dini mo day Madam City Pie may gabi ini mo diha. Okay, maura to gidangatan niya. Maura gid to. Mao na akong practice ato sa katuig biya pod. Isa ka tuig siya to lagi si Kuya Ilmo. Isa ka tuig ha. Sa katuig. Kuyaw man po din ni mag-practice si Kuya Ilmo di ay. Isa ka tuig. Tagsa man gyud ay katuig. Upat ka stanza. Thank you kayo dayon may gabi. Salamat salamat po guys ya. sa imo ang maanindot nga tingog kuya. Diha sa dagway ka. Ay. So, salamat gyud guys sa maanindot nga balak ni Kuya Ilmo nga yang gihatag ikaduhang balak karong gabi na. So unsa man ya ato gihapon ni paspasan ning kuan ani mga pa shout out. Og sa gustong mo greet on air day ha og kana ang Sa gusto na itong motawag or mag-text mm-mm, sa atong cellphone number sa 0907-944-5857. 57. Okay sa gusto na magpamasin gusto gyud ta lang, magpamasin gyud ta karon partner nga naagi mo balak on air. Basta hindi ayog si Ma'am Ma'am Vivian Vivian, karon oo. ba? Panawagan nato ni panawagan. panawagan si Ma'am Vivian diya sa may Mm-mm. Sibutad. Basig na siya ikabalak nato karong kagabhion. So dili pa nato ipadayon ning ato ang mga pa-shoutout dili sa ta maguna sa atong mga mensahe kay gipaspasan naman ni nila. Ikan ni Commander Quick ay salamat balak na po. Dako kay pasalamat ni Commander Quick nga balak na po. Langga balaki ko be to ara. Manang balak si KitKat Quick. Humana. Og shoutout ni 530 nga naminaw karon.
Agoy akong balak dili mabasa karon sayang ingko. Oh my god, sayang Kinsa din na kayo si? ingko. Si Commander, taga-kuan gyud siya partner, wala gi balak ani nga dili siya makatagik. Pwede magbasahon na nimo partner. Wala man po siya diri. Wala man. Okay. Maayong gabi ninyo diha DJ KitKat ug DJ Sweetie Pie. Shout out ninyo diha tanan ni Ma'am M, Sir Charlie, Perolino, Ma'am Ivy ug sa ilang mga anak ug gigikan ni 530. Salamat kay sa imo ang pagpaminaw. Ayun. Shout out po ko sa tanang Tagalamatic Gomez family, Dagayluan family, Tortal family, Ilumba family, Bindiho family ug Tayal family gikan ni Mama Dayen. Okay, salamat kay sa inyong pagpaminaw diha ma. Supportive jud kay na si Mama Dayen. Si Mama Dayen ato ni pagpakan. Kaya di nato ni pagpakan magluib na wala na tay support. Nausa naman ang Wala partner. tay supportive Mama Dayen. Gikan ni 740 gabi ninyo duha mga gwapitang DJ request ko og song usahay. Then shout out sa tanang taga-Diwaan. Okay, shout out sa mga taga-Diwaan ilabi na gyud ni Kuya Dinsyo, Kuya Dens, founder oo. sa mga Shout out, Piskoy. shout out. Sa tanan-tanang Founder sa mga taga-Diwaan. Piskoy. Piskoy. Piskoy jud. Piskoy gyud. Gikan ni Mama Dayan, shout out di ay ni Kuya Ilmo og sa iyang pamilya. Ayuha baya og bala Kuya Ilmo. Ayuha gyud na diha kuya. Ayuhon mo lang. Ayuhon lagi na. Panigamot. Ayun ba ni namo og buhan dire. Tagsagod ka to si Kuya Ilmo ra di ay mong gawas na ba mi? Manggawas na lang ni Gawas Nani na ba kasi mi ani mo na dayani mo. Wala gani ka nagpakpak gani nako. Shout out daw ni Kuya Ilmo nga mubalak daw siya og katulo o labaw pa kay maminaw si Arnold Saldon. Daghang salamat ninyo DJ. Okay ma, giandaman ginamo diri isa gini kalibruhan. Aron aron dili magkulang isa gid kalibruhan ang amo ang giandam para ni Kuya Ilmo. Okay, so padayon sa ta diri sa to ang mga pa shout out. Ikan ni Ivy Vidal Firulino, matod pa si t-shirt ni DJ Yuping Aderos Gomez Dagayluan. Girls can do anything. Girls can do anything pero a Girl Scout na ito. Oy, shout out Kuya Ilmo kini kay kumbati gyud ni mo balak kay kaning kununsoy. Girls power ba yan yung gabi una? Girls power ba yan eh? Girls power. Dapat more pakpak. Oh. Power pop girl. Okay, Ivy Vidal Firulino, I love my own. I love my own. Pero a Girl Scout ha? Ang pingi ba to? Gikan ni Aljen Vian Patagok Nasyon. Ihulog sa pambot mi, ihulog. Ayaw mo na i-recall na partner kay wala kuan. Pa-shout out ko ni Marky Lodge sa Lakyaw og Justin Tyron nga nag-inom diri sa Gawas Balay. Ayun. Gikan ni Aljen Vian Patagok Nasyon. Ihatod Ganong mo na dari na maglili mangyod dili pwede nga ano na lang gyud ka diri. Ha? Oh, may paglili ni Joyce Ligarte. Shout out ko sa tanang taga-Talisay labi sa akong mga silingan diri sa Purok Malipayon. Shout out ni Madam Christine Dana nga nabod og pato gabi. My God, kuyaw. Sa mga nabod og pato kagabi ha. Shout out. Kuyaw man pud kaayo ni di ay. Wala na po na pilig pansit. Awa yung pingong ipadungog-dungugan na pud ganila. Sa mga ni. Pag ipa kami na betog pansit. Tutuan ba ya John? Oy, maayong paglili di ay ni Ramilin Anit diha sa May Lamatik. Salamat Ayun. kaayo nimo diha Jay. Thank Shout you for out ko ni watching. Pidot og Manay Mimit. Manay dili pwedeng mama. Namanay na gyud. Manay daw Kuya Elmo dili pwedeng mama no. Di daw pwedeng mama. Wala naman siya ulitaw. May gabi na ito ni Brad Pidot diha, may pagpaminaw niyo diha Brad. Long live Brad, long live. Okay, so dili na to ni dugayon mga kada boys kay nalangay na tadaan. Atong ihatag dayon ning ikatulong balak para karong gabi na ni DJ Sweetie Pie. Ayun. May gabi ni mo na partner. May gabi sa tanan. Basin na pa kayo nahabilin niya ba? Hold your breath ha. Hold your breath sa akong balak nga naguluhan og badlis sa kapalaran. Ano di ba? Sa to, mari ka din hikan gahon ko ikaw sa to.
Balik nga rin. Oh, Ugang balik. gahon ko ikaw. Kana. Di ba? Mao na siya. Shout out diya sa mga taga-Bakong ha, sa mga Mao na Magyar siya. family. Mao na siya ituloy mo. Oo, badlis sa kapalaran. Badlis sa kapalaran. Dili ko na unta gusto pang daruhon katong batuon ko nga mga kagahapon. Apanahagit sa pagtagik, pamasin makuhaan ug dakong pagtulunan. Isubay ko ang tudling sa dalan nga maoy namatan sa akong ginikanan. Iguyod ko ang harsya sa tumang kakabos. Apan gipasan ang yugo nga puno ug pag-antos. Itisok ko na ang gugma sa panamasin nga kini manaha aron sa mulampos. Naani nako ang tunglo sa kasakit ug mga kahiubos. Ilabay niya ug isalikway ang uhod sa gugma ug giyam-iran. Isunog niya ang dagami nga maoy saksi sa gugma kong tinaguan. Hapit ko na untak mutluon ang uhay sa kinabuhi kong hinulaman. Wala na'y bili. Ang pagpakabuhi ni ining madanlog nga kalibutan. Ako isaan nga to sa gitas. Samtang doon na pa'y tubig, muhalok sa ngabil sa kasapaan. Samtang doon na pa'y bituon mo sidlak sa kalangitan. Ipadayon ko ang pagigugma kanimo. Balunon ko hangtod sa lubnganan. Bisan sakit akong dawaton, kay kini maoy badlis sa akong kapalaran. This song is from Wilbert's Hard to Find Music. Salamat kay sa maanindot nga balak, nga gihatag nga balak ni DJ Sweetify karong gabi una. Salamat kay sa mo ang nindot nga balak, nga gihatag nila nga ikatulong balak karong gabi una, partner. Mga katigilangatan sa akong badlis sa kapalaran. Man mo to siya badly sa kapalaran. Oh, mao na to siya. Basin na, mamasin lang yun may karon nga naay mo balak on air. Mao na to siya mga kalaboys. Teman initong padayonan sa natin nato ang mga pa-shoutout gikan ni Kenji Review. Shoutout DJ KitKat, mag-ila-ila ra taon niya. Unya Anong ta. kanya man good partner? Unya di ay, sabi na ako sunod pa. Okay, hi DJ Cutify. Salamat kay ni mo paglili diha yet. Hi DJ Cutify. Pa-shoutout ko diri sa putol nga walay sumpay. And sa ako family, God bless you always. Okay, God bless po ninyo.
Shout Pakpak out. Madam Shotify. Pakpak. Wala ko pa ni mo Pakpak ko diha. pakpaki na partner. Gipakpakan na kanako, madam. Gipakpakan na kanako. Na? Oo, ko ni mo gipakpakan sa ako ang balak. Gipakpakan manggod ka na. Mau beto na akong binalang partner. Wa kaniya pagpaki madam pero iya kang gikatawan. Lagi. Okay, go girls. So, kana good ba? Salamat kay good ni Ma'am M sa pakpakan ginato ni kadaghan si Ma'am M karon. Pakpak mga kuan, mga singkuhan. Okay, gikan ni Ramelin Anit. Shout out ko sa akong Mama LC ug Uncle Arman sa akong mga manghod si Gerald Inday Ana ug RJ ug maayong gabi ninyong tanan. Asa naman ipanong akong partner? Gikan ni Ivy Vidal Ferolino sa radyo kong paminawon, murag yun gahilak, nakalantaw na lang kog balik sa live. Murag yun gahilak to siya. Oh, mao to siya gitawag nga hilak, dala katawa. Hilak nga katawa mong to. Ipangkilig mo diha. Kaklaro labaw pa sa kilig ni si Madam Sweetie Pie. Okay, dago baya kaya sila ngisi. Paghinom na, Madam, mati kanta. Okay, 090794458557 mga kada-boys. Mamasin lang gyud mi ani nga naagyoy mo balak on air. Mabut nang gyud namo ni si Madam Babian. Gikan ni 310. Okay, ang ato ang oras mga kada-boys, tihando sa gid sa pag-alas 7:57 sa kagabion. Murag dako-dako pa gyud kay ta, murag makaisa gyud ni kalibro si Kuya Elmo ron ba? Ako yung unang partner. Ikaw na po yun. Mintras gana pa kuno niya. Siya na po daw una kay napa may tunga sa libro dire. Siya. Ayoko pa niya. Pero partner, ako na po yung muna. Kuan ka na ang hinangyoay na ni, hinangyoay na. Para dilikol bara kayo ba? No lagi. Atong sabot ha? Sabot ra gihapon to. Okay, gikan ni Mailang naanad man kuaning naik ko niyang Mailang ko balikana oy. Mailang balikana Dejica, shout out. Ko sa ako kaugalingon nga nagtan-aw sa inyo og maayong gabi sa tanan. Okay, salamat kaayo. From Angel El Camel Ruado, MLSO sa inyo mga magagandang Dejis, Sweetie Pie and Deji KitKat, watching from Caloocan City. Okay, salamat. Ayun, thank you. Thank you pala sa ating, thank you di ay sa ato ang Ating 7:30. Tagalog pala ka. Pasensya na mga kadiha. Okay ka ni Mami Ending na ay balak si Commander Quick basa KitKat lagi madamo yung mo to. Pinahirapan talaga ako sa tumang kalisod nito ni Commander Quick banta lang ginako. Ikaw sa di ay partner. At isip ko mo kuan ron mo balak ani ako ikaduha nga balak. Ikaw si akong babalakon. Kanang balak ni Quick para biya na si mo partner ha. My God. Okay, murag mahilak na ba ni sila tanan? Oh, hindi lang sila mahilak. Kaya mo balak si DJ City Pie. Okay, salamat kay sa ato ang 6 million viewers. Stay strong. Hangtod alas 9 ta mga kadabuhay sa wa gyud tay atras ay ani. Ubani gid mi ninyo ba? So palihog lang ko sa mga naglili sa live, palihog lang ko share mga kadaboys para daghan gitang mag-alinga sa dire. Daghan tang mag-alinga sa aning ato ang programa.
nga mga tagik pasiaw ug balak sa kinabuhi ni Deji Inko Dunsoy. Pero busa kay nakuan man siya karon mga kada boys. Busy man si Deji Inko Dunsoy. Busy kay siya sa iya ang life karon. Mong kami sa gyud ni Deji Sweetie Pie. Agwantahin nyo ha, agwantahin nyo. Agwantahon sa yuta nila ron partner O, kay. agwantahon sa gyud Partner. partner. Man yung partner nga kuan man. Mm-mm. Tara partner. Nakita na na ako partner ang kuan. Nakita na na ako ang ang balak bala- ni Quick Quick. Ang iya ang maanindot nga balak. Oo, ang maninod nga balak ni Quick Quick. Ang isa duha man ni kabaranggayan. Dili ko ra kuan na partner. Handosin na niya partner. Mao ni mga kada boys ang ikaupat nga balak. Nga gitagik gyud ni Commander Quick Quick para dagwenis ako aba. Salamat kaya ni Commander Quick Quick. Hindi nato paglangayanon, langayon mga kada boys ato na yung sugdan. Naguluhan kini og mobalik. Akong pinangga sa dugay nga panahon nga akong mibiya kanimo. Tungod sa akong paglangyaw sa halayo nga dapit kay gusto ko nga makaangkon og daghan nga kwarta. Aron ako ihalad diha kanimo. Ako nasayod nga ikaw dako og kaguol. Kay ang imong gihandong nga kitang duha nagkauban sa kanunay nga puno sa kalipay. Pasaylo agayod ako inday kay hapit na ako muuli. Aron atong buhaton pagbalik ang atong mga pangandoy. Gaman kanako og balay nga atong puy-an uban sa atong mga anak. Naman yun nga partner. Salamat sa Dios nga wala gayud kita niya pasagdi. Mao kini ang timan nga ako mobalik sa nasud nga atong gipoy-an. Antusa lang gayud inday ang diyutay nga panahon. Kay atong nga ipakita sa nagtamay kanato nga dili sa tanang panahon kita mag-antos sa tumang kalisod. Kay nasayod kita, dili gayud kita pasagdan sa atong Dios. Kung kita misalig kaniya. From your love, Commander Quick Quick. Wow, Philippines. Ayun, mo ka to si Quick Quick. Mo ka to ang balak ni Quick Quick. Partner, no? Mura kong gaya kun. Kaya mo naman ka partner sa balak ni Quick Quick Mura nga. kong gaya kun. Si Mama Dayin. Salamat kay sa imo ang maanindot nga bala, Commander, pero dili kay siya nindot pagkakuan ba?
Mao to mga kada boys ang gitagik ni Commander Quick Quick para man daw to nako. My God. Okay. Ang ato ang oras mga kada boys ni handos na gyud sa pag alas 8:05 sa kagabion. Ug dili nato paglangayon mga kada boys. Kay nagpanikad na ni akong mga kauban dire. Okay, dili nato paglangayon, ato na pong isunod ang balak ni DJ Sweetie Pie nga naguluhan og Baba. Ug dughang malimbungon. Sa akong pagbangtan, ning madadlog nga kalibutan. Pilit ko na untang talikdan ang atong gidangatan. Apan ang adlaw nagdumili sa pagsaup sa kasadpan. Aron unta pagsiak sa kabuntagon gugmata ni sumayan. Ang baba ko nagpadayon sa pagsalikway mo sa dayon. Apan kasing-kasing ko nagadugo sa hilo. Kay ikaw pa man, gipangga, gimahal, naglaom. Na ang gugmata ipadayon sa saktong panahon. Aniya ako karon, nagbako, nagbangutan, kay sa kasakit, sa samad ni ining akong dughan. Mga kapakiyasan, kaparutan nga hilabihan. Nga maoy ni hugno, ug nitam tunas sa akong balatian. Ihangad ko na lang kini sa langit ug magpakiluoy. Nga unta imong mabati ug ibanwas ang kaluoy. Kay ang kasing-kasing ko nagkamang ug ikapoy. Nasa gugma, nahanaw, naputol, makaluluoy. Si Bathala na lang ang mag-igo ni ining tanan. Kay wala man ako'y laing kasumbungan siya raman. Sa mga pagsulay, o kasakit nga nahiaguman adlaw nga tanan. Kay si Bathala man ang atong padulngan ug tag-iya ning kalibutan. Mura ka to'y gidangatan, partner. Sa ako ay. Salamat kay sa mo ang maanindot kay nga balak. Binakog katuwa na puto siyang kuan. Gitinuod yun niya, digikit kat gitinuod. Tininood na gud kay hinangyo man. Wala pa siya ni hangyan na. Goodbye ganun ta. Okay, salamat kaayo nimo diha partner. Ayaw binuang na partner kay kaltasan di ato atong sweldo ato. Mukaltas sila eh. Makatikin yun. Kagbunggin sila ng kanipaan ba? Okay, ato sang abantihan na to ang mga pa-shoutout dire. Gika ni Vivian Ampong, Umaradyo. Salamat kay sa imong paglili, madam.
Hi DJ Guaps. Good eves pa shout out ko ni Karin May Ilumbaring ug sa akong bana Mr. Lolito Medios ug sa tanan ilabi na sa imo DJ ug sa imong mga kauban ni Kuya Ilmo. Salamat watching from Kanim Sibutad. Okay, thank you for watching madam. Magato ang balak ron ya asa naman. Asa magatong balak. Okay, gikan ni AB shout out sa mga mangkay. Ay, mangkay. Wala dai mangkoy naman koy mangkoy. Okay, mga kada boys nga tuang oras ni handos na gyud sa pag-alas 8:10 sa kagabion. Dili nato ni paglangayon mga kada boys kay daghan pa diri mga wa pa ni siya nakatunga. Wa pa nakuhaan og katunga ni nga mo ang mga balak diri. Ato na po ni pabalikon si Kuya Ilmo. Your turn na pod Kuya Ilmo. Kat dayon ato sa ding igreetong ato ang mga brother and sister di ay nga naminaw ron. Basig naminaw sila ron. Sila dayong Brad Roland dahil sa may dipulog, mayong gabi ni mo da Brad, may pagpaminaw. Dayon diha sa may Pantalan, San Vicente Pantalan, atong mga ka-Brad and sis po diha. Long live ninyo diha mga Brad and sis. Dayon diri sa ato apo dayong chapter, si Nonok chapter, silang Brad GR, si Brad Roel, si Brad Pidot, dayon si Sai Magdal, si Brad Iban, dayon si Brad Jipre. Sa tanan na lang nga mga Tyro Ginpi diha sa may Lamatik, mayong gabi ninyo ug mayong pagpaminaw. Ang kini akong balak Digikit Kat. Ako ra gining gimaumao, sulayan ko ni Guay tanaw-tanaw og kudigo ni basig madala ra ni. Naguluhan ni siya og nining mga gugma sa kagahapon. Okay, kumbati Kuya Ilmo. Hagdawon ko ang mga tipaka sa kagahapon. Iiway ko kadtong naglugitom nga dagom. Aron pangitaon ko ikaw, pinangga kong nahanaw. Apan kung dili ko ikaw hikitan pinangga. Hagdanan ko ang langit, pangitaon ko ikaw. Mga panganod ug dagom akong hinginlan. Basin ikaw nagtago, ilawom ni anang bangaw. Apan kung dili ko gyapon ikaw hikitan pinangga. Mubalik ako sa akong gigikanan. Adto nako pangitaa ang katarungan. Ngano akong pinangga, imo man kong gibiyaan. Walay pakpak da Digikit Kat. Oy. Salamat kay Digikit Kat. O kato, murag ako ra gitong napraktisan gamay. Ug salamat po dai kayo ni Kuya Ilmo sa iya ang iya ara gyud to mga kada boys. Mura to imong gidangatan niya. Maura gyud to, maura gyud. Gito. Ganahan pa ka partner. Kita magtagik-tagik na pud ta. May gabi dahil na ko doon so dahil na nagtanaw sa kuan live na to dahil si Ma'am May Inding. May gabi inyo dahil ko. Good evening. Partner, thank you for watching the eye ni Ate Olive Istanki. Ayun, sa akong ever beautiful cousin nga nasa Manila karon sa may QC. Watch live siya. Dari ta sa atong mga shoutout partner. Abantihin na diha partner. Gikan ni Ramelin Annette. Go Kuya Elmo. Ayun, Kuya Elmo. Si Kuya Ilmo ra dai wala dai milabot. Wala labot partner. Go Kuya Ilmo ra man pinihig dai niya pinihig. Bantay magkita gyud ta bantay lang. Tikim gyud ka ba? Pailan niya na nakuha kay aron makatikim pa na partner. Ay nalang gyud pang patuga-tuga. Okay, ato sang tubago ni ato ang caller diri first caller. Hello, maayong gabi. Hello. Suga biya kayo. Suga man oy. Maayong gabi kinsa ni? Hello. Kinsa ni palihog? Lohi. Samaron.
Okay, sa ni. Isa man si. Usa man yung kuan. Kyo. Ni. Ano nga sa mukong kadi? Nasi bitak ya. Ay, naa kaayo kinsa ni. Ay. Si. Ala si. Noli ni. Si No. Lady Kitkat. Asa man kyo ni kuan Lady Kitkat. Si Noli ni Noli. Si. Asa man kyo ni karo. Asa man kuan. Balak mga tagig pa siya og balak sa kinabuhi ni. Si Kuya Noli ni. Hello. Oh, hello, may gabi eh. Kinsa ni? Hello. Oh, hello, may gabi eh. Hello. Lady Kitkat. May gabi. May gabi pod. Kinsa ni palihog? Noli. Noli. Noli ni. Noli Akailar. Oh. Oh, salamat kasi mong pagtawag ya. Agdiha day ni silingan day ni Ninong Black Usa Mamba. may kuan ni mo karon, usa may music ni karon. Kuan mga tagig pa siya og balak niya, mga balak. Ha? Mga tagig pa siya og balak sa kinabuhi. Oh, mo complete lang ko. Ya, Kitkat. Oh, sige ya. Abantihin niya. Ah. Kita ko ni kuan tabuno si Lakpamba. Mami dili nag lingaw-lingaw kay Oh, lagi mailara. ano ta mo ka. Kay Bibo kayo. Og mga si usa man si kuan si Black Mamba o si mga tayan. Kitkat. Ay. Lang. Hangga. Lang ka pa. Minatay mo ka. Parayan sa imong mga pag-greetings ya. Lohi. Ay, ligi. Kitkat. Okay na ba? Ako naman Dili sa atong kuan partner sa atong padayon ta sa atong mga shoutout sa live. Ika din ni Ma'am Ivy Sumangay Tato. Ayun. Good evening. Shoutout ko sa tanang viewers ug listeners ug sa tanang DJ nga gwapa ug gwapo. I love you all. Thanks and God bless. Ayun. Oh, God Ikan bless to ni you. Ma'am Ivy. Ayun. Thank you for Ivy, watching, Ma'am. sumangay tato. Okay, thank you for watching. Ayun. Og sa kuan day, sa balak ni Commander Quick Quick. Salamat kay Commander Quick Quick kay mo ang balak. Wow, kaayo. Kay salamat kaayo. Wow, Philippines kaya. Natandog yun akong kasing-kasing ato ba? Napay daghan ato Oh, pre. napay daghan ato kay murag ganahan pa kog basa. Ipangulbaan ko kayo si DJ Kit Kat. Nagakurog-kurog ko ana ko nagkadimaw ko sa akong tuplokon diri. Murag ko naman ko to partner tong balak ni Quick Quick Good. Agi mong ibalak. No, tinud-anay no ang good to. Oo. Mao ganito. Salamat kay wow kay mo ang balak, Commander. Tinananay to sa inyong mga pagpati ni Commander ba o sa inyong malabot partner. Oo, malabot gyud. Panayin na sa atong shoutout partner. Okay, sige, parayunin sana diha. Parent May Ilong Baring. Hope ba na apay sunod? Hello, DJ Kit Kat. Shoutout po sa best friend ni si Vivian Ampong. At sa friend ko sila Liza, Migoy, Waki, Albert, Kangkang Yan, kay DJ Sweetie Pie. Ayun, thank you for watching, Ma'am Karen. Thank you din sa pang-watch, shout out. Ayun. Shout out din kay Ma'am Lilibet Kalalang Igiya. Ayun, thank you for watching. Thank you for watching Nemo Dia Forever. Yes. Kay Sir Ray Abi di ay, nga always natong nagsubaybay. O sa ating 10 million viewers nga naglili na solid mga kadi. Saan naman taan ni partner? So, gikan ni Algin Vian Patagok Nation, akong gihulat ang balak ni BFF Badok ni Tago Manggod. Ni Tago Manggod.
Go girls ni Ron. Go girls ni Ron. Ato na ning Handusan na po nato ni. Ikapila naman ni. Wa man ko gaihap-ihap. So, ato ning handusan mga kada boys, another balag na po. Ako na po mag-iyak na po ko ani ron. Shout out day ko partner. Sige, Okay, abantihan sa rin ako partner. Shout out day sa tanang naminaw ilabi na sa mga taga-plasanan ug taga-Lamatik. Kay Tatay Bibi Turtle diha, kay Kuya Romeo ug kay Ate Trimas ug kay Yuping. Ito na ning kumbalatihan na po nato ni. Abantihan na ko partner. Another balag na po mga kada boys. Gitipigan nga relasyon. Mga bituon sa akong mga mata. Nagatintal sa putli ko nga paghigugma. Binuhat nga kalit mibutho ning akong mga dalan. Mga maoy hinungdan sa akong kasaypanan. Managsama man ang gisingit sa atong mga dughan. Apan walay kapuslanan kining tanan. Gugmatang duha mipitik nga hilabihan. Apan sa sayop nga higayon og kapanahunan. Miturok mitubo ang dakong gugma sa usag-usa. Kalipay nga kawat-kawat gisaw-an tang duha. Apan ako karon nagmasulubon nga bangutan. Kay sayod ako nga ikaw mawala lang man sa unahan. Sa ako unyang pagmata sa kabuntagon. Wala ka na niining akong kiliran nagmalipayon. Sa sayop nga relasyon atong gisudlan. Mahanaw sa dayon way kapuslanan. Sa ato unyang pagmata sa bangungot sa kasaypanan. Balik ko nga dalan pagatul-iron ta. Lama sa paghigugma, pagatrapuhan sa timos nga pagbasol. Aron sa kahitasan, kahimutan, pagadawaton. Okay, ang ato ang oras mga kada boys, handos na gyud siya sa pagka alas 8:24 sa kagabion. Padayon sa tadir sa ato ang mga pa-shoutout, usaha sa nadiha partner. Gikan
gikan date ni Ma'am May. Kumusta na daw? Okay rami diri Ma'am Ems. Okay. Okay, rami, oy. Okay rami Ma'am Ems. Kinaya namin, kinaya. Kaya ng mga Go girls. girls. Mga go-girls dito. Mm-mm. Mga girls power. Back power. Ayun, gikan di ay ni Ma'am Lelavet ka lang igiya imong balak forever murag naigo nimo. Di ba? Murag nakaigo jud to nimo partner. Unsa da ito siya mo ko kasabot Amo, adto. partner. Basa raman ko nga basa good. Murag naigo jud ka ato partner. Unsa balik ko na ako nagbasa niya. Wala. Ay na po partner. Unya. Oh, dili ba ako bang ikuan ni guman? Ako nang basa-basa niya maglaka ko sa dalan. Yang tanawon ba og naigo ba gid siya? Ang kanon og tinuod ba gyud ng ilang giingon nga naigo ko. Wa man gani ko na natandog. Maila ra man na digikit kina man kay bukol. Wala ti mailan nga naigo gyud. Okay ka ni Mami Inding, di baya mahadlok ning mga bayana kung bati. Ana mo na oy. Bahala na kung batihan yun na mo ni basta ka na ila ang sweldo maamo agid na. Ato man Basta atangan gid na mo ni ba ang gate ninyo diha. Tikim gid mo. Ato man ilang sweldo. Ang samot na kay duol diha lubing harag. Ag lubing harag diha ba kay. Katong lubing harag diha. Di ba Labi partner? ba kayo na ila ang pansit na Oo, chicken pansit. kito ang pantis. Chicken pansit gikan sa Playa Vida. Lubing harag. Shout out sa Lubing Harag kang Sir Ivor Zamora. Beka naman dyan, sir, ha? Beka naman. Maayong gabi. Lambingon nato ni. Uy, lambingon. May gabi, sir. Ano ba? Oh, with feelings. May feelings kay basin di mano is Sir Ivor nato. Amot ka si Kuya Rumi karon asa. Sa para nimo partner asa ka si Kuya Rumi ron gibutang sa mahal na Berbran. Murag na sa maayong mga kung anon partner. Maayong mga unsa gunang kuan oy? Unsa gunang Maayong Basing nagkubot-kubot dugay tog baso ron. maayong oh, kubot-kubot og baso with matching sayaw-sayaw. Bahal diha Kuya Rumi ha, bindi mo guana. Oh, nagmahal dyan sa bahal eh. Ayan na yan. Ika di ay ni Madam Algin Bien Patagok Nasyon. Nagulat pod ko sa balak ni Ma'am Ives. Sa manok na bihag na scam. Sa manok na bihag na Mao day na inyo ang gika kanan ganyan sa GC no. Wala mo nagsaban ako nga hilumon kay mo ba? Pero na ay reply dari si Ma'am Ivy. Sa Partner. Anas Ma'am Ivy, aduna ra gyud mo i-reward ugma. Kay hatdan mo atong nakadaog og manok sa manok nga pula. Paggalami ah. Pakpakid ya Oh, partner kay pakpak na yung tag ay, hatdan ra ba taong ma. oh, pakpak na yung tagdagan na ni bantay ba yung maabot nga manok nga pula bahalag puti diha basta kay manok. Manok nga pula ug Si Kuya Ilmo nagatawan anagan mong manok dito. Ang mga Basin. hinuktan dito ya. Ang mga basin hinuktan. di ay no. Mga punan Gatong ang nangapungkol ba nga manok. Ang nangatangtang tong balibo. Basig na pa sobra ato niya. Lagi, back in naman. Sila naminaw gito sila Berboy karon. Bisan pagkuan partner, bisag dili sa kumuli dayon ron. Oo. Basta ba yun og naay kuan. Ano ba yung kumuluto partner? Nana, membro gid ni si Digicify. Oh, membro gid ni sa mga ASAY. membros mga namnem. Wag na lang nating diretsuhin. ASAY lang. Ayo sa banana iya kay kuan ra ba ya pod. Kung invited ra pod ta pero dili ba ya ta invited, dili ba ya pod ta mo adto ha. Mao lagi. Maulo ba ya pod ta. Oh, natakda naman ng uban ni Hello Atorn. Hello. Si mahilig magpaasa sa ice cream og bihag. Ayan. na kanan ni nga Hello Atorn ni. Natakdan gyud ki scammer. Scammer kay napay ice cream, ganiya daw. Dili mo good partner kay ganina ra ba may hinulat ni Ma'am Ivy diri ganina sa station anang Naalagi daw ice bihag cream. og ice cream unya problema kay gi-scaman ni. Ang ice cream nahimo man og na ang kuan. Kato abang Natunaw man ko ice Oh. cream partner mo na wala kalahos diri. wa kaabot sa dagat palang daan natunaw na. Oh. Naglangoy-langoy yung ice cream basta ang manok. Hello Ang Atorn. So nga tong oras mga kalaboys, nihandos lagi sa pagkalas 8:29. Atong pabalik ko na to ang mga kauban dire. Balik ko na to ni paiyak ko na to ni balik. Paiyak ko na to ni si Kuya Ilmo.
Murag Gahit ang matuburo ning mata niya tikit ka. sulayan natong di ba matubod. Dayon. Gani kasi badok karon eh. Kasi di Kasi badok ba? nani ikakuha na to si BFF ba? Nani ikahatag na to nga bala karong kagabion partner. Kasi Bala nga tong kabuton ko. kabuton ko ang mga langit ug mga bituon sa kalangitan. Mga langit o kabituon sa mga kalangit. Sa kalangitan. Ana, kabuton ko ang mga bituon o kalanggaman sa kalangit. Kanipaan. Pwede na mo na partner. Pwede na maghimo sa tagbala ka na Oh, partner. ang atong ititle la kanipaan ni DJ Badok. Ang mga Kabuton langgam ko ang mga lamok ug mga langgam sa kanipaan. ang mga lamok ug mga langgam sa kanipaan ni DJ Badok. Mara siya. Paminaw ka lang ha. Basta di ay partner. So naatay another caller mga kadaboy silo maayong gabi eh. Atong gabi Maayong gabi ni Manado siya. Unsa may ato aron ters? pagkanta niya always love you. Always love you magkanta ko. Oh, Hindi ikaw. naman ako magkanta eh. Ay, always love you. Kaganta na ako pero kurado. Basta niya sa mukanta na. Tagaan ko nimo basta na manok nga pula. Kalang kuhan. And then with kuan pa gyud ice cream. Kaganta sa mukanta. Unsa to imong ihatag? Maangat ka dyan. Kaganta mo kurado sa mukanta karon uban. Always love you. Thank you. Tanood na tanood. Pinood na. Dili na siya scam. Bukit ka sa pan. Legit kay na siya. Dalisay. Okay, sige, abantay, sige, abantay abante. dia. Ters, Sige, sige. by Tersyo. Oh, Terso di ay. Oh. Bukit ko nila si Che Ramos. Irin Ramos. Justin Ramos. Justin Nasya. Ya, Santo Niño. Oh. Mga bisisi pumili. Bituyo pumili. O sa lang mga bibili ko pumili. Pag mag-request kong show nga, ay na uslanan. Hain ang utlanan. Ugma na pud na oy. Balak Sige. pa taron, balak pa. Ugma na pud Ugma na na oy. ng, balak taron, ugma na ng Ako kuhan. balak lang. Mobala ka? Mobala ka ba? Mobala. Asa may mong balak? Asa imong balak be? Ipagawas? Akong balak. Tanaw na to na imong pagkamaayo. Akong maguluhan nga, gihandom ko ikaw. Mobalak ka, mobalak. Ug di ka mobalak, tikim gid ka. Bantay ba na ha? Mobalak na ka karon. Balak ko. Sige, atong pakuanan ha, background na natin ni ganang pinalami. Tipo lang. Okay. Pitulam. Atong ganon, sugaton nato ni si Terso. Terso sa masigabong palakpakan mga karaboy siya ang bala karong gabion na. Bantay ko na. Yes. Pagkatampis ng dumong ko ang langit. Di na daw ang pinangga, nagsugyan sa magkasakit. Pamingaw pa din pandungon yung kalibutan. Sa akong kalinasara, kanunay kong gahinamdom, sa akong kiliran nga mabugnaw, pamingaw ang pandungon. Kagagkang mga binuhat na akong maanguran to, kung wala ko'y maangkon, bisa ko sa kabukling taon. Ginoo, ikaw ang makapakatala sa akong kinabuhi. Walay lain sa handumon ang akong kinabuhi ug ikaw na lang maghukom ng tanan. Gusto ko itong tapuson na panunsaon sa man. Magpahilog na lang ko sa walay tatapusang pahilog. Pagtura. Mao na to siya. Siguro to gidangatan. Salamat kay sa imo ang maanindot nga bala karong gabion na Terso. Duta kay balak ni Pagman Becky. niya biyaan dahil ta sa ere oy. Yan, kita partner. Mayong gabi ini Terso dai. Salamat kaayo. Pagpaka na tutog daghan si Terso. Okay, salamat kayo sa balak ni Terso karong gabion na. So naatay another caller mga kadaboy sa tuning hatagag may pagtagad. Hello, maayong gabi eh. Nawala na. Ay, Hello. hello.
KitKat lang, KitKat lang. Ha? Okay, lulin KitKat. KitKat, I love you. Uy. Hello, KitKat. Ang atong oras mga kada-boys, it's already 8:35 p.m. Dili na to nila ngayon mga kada-boys. Ato na yung ihatag ni Kuya Ilmo. Ang iya ang sunod nga bala karong gabion na Kuya Els. Yara. Aw sa dili sa tamag parahin Kuya Els ato sa ning tubagon si murag na si Commander Quick Quick. Hello, maayong gabi, Commander. Hello. Ay, good evening, Commander. Commander. Linya sa kagabion. Commander, naanapay daw. Oh. Mm. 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 Ang utol ilmo munda ang munda sa bahanan buwakwak Oo. bawot animat yandat itoy ang sa bakanan ito pampapasina Extend. Yan ni Mama Dayay. Oh. Ang imong mama? Mama nato ba? Mm. Mm. KitKat na pud. Oh. Anavet, Society, Batalyon, Mandagikit, ano nang Peripatu, Dakitan Titisan, Bangga na Pilipinas. Wow, Pilipinis. Okay, salamat kay sa imo ang pagtawag, Commander Quick Quick. Mao to mga kada-boys, si Commander Quick Quick nanuka diha sa may Banonong. Borok Bato. Salamat kay sa imong pagtawag, Commander. Ug ato nang ipa naraputay laing kura ato sa Tubagon. Hello, may gabi eh. Hello, may gabi ninyo. Ya, Kat o City Pie. Ayun, good evening. Kinsa ni palihog? Agoy! Ay, si Kuya Den. Kuya Den, sorry na good. Pagkatabaga ka ninyo. Congratulations guys sa pag-handle sa programa ni Inko Donsoy. Okay, Ay, salamat thank you, kayo. ya. Nahibawan mo na ako, sorry. Di naman ako. Congratulations dayon. Kana na ang akong sulayan ni Balak. Sige. Sige, yabe. Amo kang hagiton. Hagito nato ni hagiton. Girl powers ba yan, ha? Pack girl ba ni? Pack girls. Okay, girl power mo ko ni ron. Gabiyo na. Sige, kumbatihi So, ya. kumbate hiya. Sige. Tagay ko baklaw na ganin ko. Oh, tagaan ka na ako unsa may mong ganahan. Agatong balik nga rin daw. Requested ni nanay. Ha? Unsa? Balik nga rin. Agbalik nga rin ba nga gibaklaw ninyo gani ha? Balik nga rin. Unsa to siya? Ag Tagalog? Bisaya. Agatong Bisaya nga balik nga rin. Ay, magbalik ka, dagway to. Ganiya nga inyong gi-background. O giri makaplagan kato na lang kuan pitulab. Kaniya? Balik na rin lagi. Kada. Okay, ato nang ihatag na ni Kuya Densyo ng iya ang bala karong gabion na. Balik na rin ha. Sige dayon kuan kanang magabi ni Kuya Elmo dia dayon May gabi halata ya. mo. May gabi po ni mo diya. Sige. Kat. Eyeball ako kat. Eyeball. Okay. Basta balik na rin.
o akong gihalaran o gihigugma. Palihog in taon pasabta ko. Diin og asa ako magpaabot kung ugaling andam ako mopabati sa lingganay ning dugang guba. Akong panumpa bisan tumoy sa bangaw, andam ko ikaw paaboton. Nga malaumon nga ako gihapon imong mahalon. O akong angkunon nga inasama ako sa usa ka iro nga kanunay nagangad sa bulan. Kung kanos kini mo padagaya sa iya ang masanagon nga bidlisyo. Hain ang utlanan i mga balod sa mga pagsulay. Magpakalusay na lamang ba ako ug tion ang tubod sa naughang sapa. Ug magpuyo sa mabugnang lasang ug igambalay ang lagkaw nga tukuron sa luyo sa bungtod. Naunlak na ang akong himaya ug nakapangutana kinsa siya ug unsay anaa kaniya nga wala ako. Matuod nga ako dunay pagkulang bisan gitugyan ko ang tanan. Lubat na ba ang imong pagpati kanako? Apan bisan kiring tanan, ako padayon gihapon mangindahay nga walay pagmahay, pinaagi sa kapunon ning kinabuhi ug naghingutas kong pagbati. Andam ako nga mapulsanong nagaagad sa padis ning kapalaran ug hain ang utlanan ning tanan. Tayong gabi, daghang salamat Ate KitKat o DJ Sweetie Pie. Salamat kay sang Ngayon, pagtawag, Kuya Dance. Shout out sa tanang mga taga Barangay Diwaan ug may gabi sa tanang mga tigpaminaw sa DXPD. May gabi, babush! Babosh! Bye! Very supportive niya to ang one Very supportive. Kuya Salamat Dance. kay ni Kuya Densyo. Ang iya manggong tingog may wa na akong nakalimtan. Ang iya ang tingog. Maanindot nga balak ni Kuya Densyo karong gabion na. Iya ara gyud to. Okay, May siya- kuday ni si Kuya Dens kuday, no? Maayo gyud Okay kay. kay Kuya Dens. Indot kayo. Ano sa to sa atong one partner? Mm. Sa ato ang shout out diri sa ato ang live. Ika di ay ni Ma'am Ivy Ferolino. Very unique yun ning mga DG sa DXVD kay kung sa katahan dili atrasan kay matsyada gyud og tingog. Kung sa balak pod aba mo balak pod di ay ayon. Powerful yun ning mga girls. Asa pa man mo only here in the number 1 station in Zamboanga Peninsula, DXVD, the voice of the Pitan. Okay, Ayan. thank you kaayo ni Ma'am Ivy. Ives. Thank you for watching the IK Oki of Silverio Hark. I'm watching from Bulacan pa shout out po. Ayun, shout out po sa tanang taga Bulacan. Na naglili karon kang Sir Oki of Silverio. Ayun. Ingat po di ay kay Ma'am May Inding. Hahalo, Kuya Elmo. Bang, ayun. Bang. Bang bang talaga. Thank you for watching My Together. Lelevet ka lalang igiya. Thank you sa atong 6 million viewers. So ang atong oras mga kadaboys, nahandos na gyud siya sa pag-alas 8:44. Dili na to lang ayon mga kadaboys, ato na pong ihatag ni Kuya Ilmo ang iya ang another mga bala karon nga gabi na.
i-share day ko mubalak Ate Kitkat. Ako sa ding i-greet diha sa aning duaan di ay. Maayong gabi des taga diwaan sa akong mga kaparintihan diha, mga Ilumba family, Tumi family. Maayong gabi inyong maayong pagpaminaw. Sila na lang hurot diha, kutob sa nakailan ako diha, maayong gabi inyong tanan. So dinato lang ngayon mga kada boys, ang balak ni Kuya Ilmo nga naguluhan. Ulat sa kagahapon. Kanunay nagahapdos ang ulat sa kagahapon. Ang imong larawan way hunong pagtulisok sa akong panumduman. Daw mabuak kining ulo sa paghuna-huna sa kinaiyahang panahon. Diin kitang duha, puno sa pagmahal nga malipayon. Dili ko gyud mahimong mahikalimtan ang atong kagahapon. Nagpabilin gihapong labas ning panumduman hangtod karon. Bisan pa man sa pagligkas o pagligid sa mga panahon. Duha ta ka gugma nagpabilin gihapon sa dughan kong abi ko man unta nga okay na ang tanan. Aba nagpabilin kagihapon ning akong dughan. Dili ko gyud di ay ikaw piding hikalimtan. Kay nahipatik ka naman ning dughan ug alimpatakan. Bisan pa man sa halayo ka na kanako ug wala sa kiliran. Apan sa gihapon sa matag butlo sa orasan ikaw anaaman. Anaa nga nagpasunding ning hunahuna ug alimpatakan. Matag karon ug unya ikaw sulod ning dughan. Pagkalisod gayud lungkaton mo nga ri sa akong dughan. Walay pagkaalim ang ulat sa kagahapon sa atong nagian. Tuwing magbalik-balik ang atong ipanumpaan. Naunta buligan sa kahitasan, kining tanan adunay katumanan. Salamat kayo. Thank you. Salamat kay sa imo nga maanindot nga bala karong gabi una Kuya Ilmo. Salamat po kayo, DJ KitKat. Salamat po sa gipadalang balak ni Inko Donsoy. Thank you kay Inko Dons. Bisag wala ka, murag na arag hapon ka sa akong kiliran, Inko Dons. Ayay, siya raday kami di ay. Yung nana magud ni Inko Dons, God. Yung nana di mo maglabing-labing. Dili partner kay kita ba yung tulod rin nagkauban da yun si Inko Donsoy Si yang Inko gikuan Donsoy, partner, di ba? Ampere kay ni sa ampere. Okay, wala na ilayan ato Kuya Ilmo. Kamo na pod ba? Kami na pod. Kamo na pod. Kami na pod ay kami na pod. Okay. Dugangan pag ginatutong pakpak ni Kuya Ilmo mga kadaboys kay halos na siya nga muhilak. Okay, marag ato dagway pa sundo ni si DJ Shootify ani. Si partner din ako, bisig siplon. Tinud-anay na gyud kana. Inunanay na ni partner. Ato sa ipadayon ni atong mga kuan partner, mga ipahando sa ning ipakuan atong sa na mga shout ipanghando sa na dito. Gikan di ay ma'am lalabat ka lalang igiya. Ingat ka dyan, bunso. Ayun, naami mensahe gikan kang Okyab Silver you heard. Lalabit ka lalang igiya. Salamat ate. Kayo din dyan. Ingat. Ayun.
Og thank you di kay sa atong 5 million viewers. Okay, salamat. Wala Na gid ever na niya. supportive sa ato. From Okyob, ano tawag sa ginagawa nila? Mga tagik, pasiaw ug balak sa kinabuhi ni ma'am. Ayun. Okay, partner, andam na bakang muhilak na pud diha balik. Murag andam na ko ani mo hilak mo partner. Pahilako na pud nato niya tong akong partner dere. Kay busy ra kay siplon-siplon lang. Naglili ko sa atong live pod partner. Aw, kana may Then, maayo. Oo. Okay, so abantihan nato, ato na po ihatag ni DJ Sweetie Pie ang iya ang balak nga naguluhan. Dawata na pinangga. Daw sama sa balas sa baybayon, nga bagang duot sa katawhan ning kalibutan. Mao na ba kini ang gilatid sa kapalaran? Nga di bathala kitang duha iyang pagabuligan. O pagkahatagan sa dalan, aron kitang duha magkauban. Pagkamalipayon ko ning kalibutan, nga sa pangandoy ko, ikaw ang tanan. Apan karon ako nagmasulubon ug nagpangutan. Kay sa gugmata imo akong gitaligdan. Wala na ba di ay lunas sa imong kasing-kasing? Wala na ba di ay ang gugma nga atong gisawan? Sa akong pagkapandol ug pagkasukamod, pilit kong nibangon ug niluhod. Sa imong tiilan ako naghapa. Pangayuon ko ang kaluoy nga ning hamubong adlaw diri sa kalibutan. Ikaw akong makauban. O pinangga, isaad ko kini ni bathala. Nga kung ako imong kaluyon, paggasapnayon sa dughan mong mas mapasayloon. Ikaw, ako nang pag-aampingan hangtod sa katapusang akong dughan. Okay, salamat kaayo ni DJ Sweetie Pie sa iya ang balak mga kadaboys karong gabi ona. Salamat kaayo ni mo DJ Sweetie Pie. Mao na siya kanto partner. Sa maning gingon ni Ma'am Ivy nga Ayun. extend. Extend sa atong mga solid Pag-sort diha ba kanang tinuod wala ra ba mi nagpinuang diri Ma'am Ivy. Sure diha ba. Okay. Ako di ay shout out ko sa akong mga siligan diha hurot ila binagayod karon sa li nato kang Ranis Binson ayon nag-shout out di siya shout out shout out ni Migo Naminaw ayon naminaw di akong anak diha. Thank you sa pagmaminaw ninyo dong. Ika ni Sir Ray Abi pa-shout out aning Carms ayon kay Ma'am Carms Galyemet ayon. Nindot man di ay kamubalak di Sweetie Pie. Sir ha. Imo siya mong minuangan dana, sir. Naapay shout out di ay. Ayun. Thank you for watching di ay kay Aquarius Yubnablib Yoknatsi gipahirapan jud ko ani ni Aquarius ay bali-balingon bitaw
ning mga apelyido, mga pangalan, di ba? Gusto talaga nila tayong paglisod-lisurin. Oo, mahirapan tayo sa Paglisod-lisurin tumangkalisod. Okay ka ni Carms Galiana. Good evening, mga gwapang DJ. Shout out ni si Ray. AB, thanks sa pag-shout out, sir. Nganong na. Tininood siya daw, yeah. Tininood. Dili na binuang oy, tinuod Oo. anay na. Murag, sige na taaning magbalak aning Ani, partner. kulihan na lang na ako sila. Okay, ato sang basahon ng mga mensahe dire. Gikan sa Katipuanan, pabalaka si Yuping lami jud ug mubalak mo duha. Sunod na wala man si Yuping. Wala man si Yuping ron, madam. Murag kami kamerang duhang DJ KitKat ani. Sorry kaayo mga DJ, gihulman ra ang akong CP. Okay ra na, okay ra. Gikan ni siya ni Noli Akailar. Ayong pag-inom-inom ninyo diha. Dili siya na binuang oy, tinod anay na. Ayun. Thank you, Sir Ray. Tinud anay. So, si Oo. DJ Sweetie pa, raday karon ani, magawas na ba ko? Magawas na ko? Murag gawas na ka? Mugawas sa dagway ko ani, ug mo agree gini sila ron mugawas kung pinasuto ron. Anay na ba nag-PM na ako, partner? Tanawa lagi nagpiing-piim na sila samantalang ako diri na. Gibayuok naman ko ani oy. Nay nag-PM na ako, partner. Nga taob na kuno kayo. Kaya nga to ang oras mga karaboy, sa alas 8:56 og shout out dai dia sa may camp nilang Krisnami Gomez, Jervin Golan, Ati Algin, Kuya Archie, Ati Maria Agalot, Teresa Agalot, Kuya Arlon. Especially shout out to Rosel Agalot ug sa iyang Papa Dude, sa iyang 3 kids. Mayong gabi ninyo diha, mayong gabi usab niya Insang Yo Orsing, mayong gabi ni Rini Lagpak, Auntie Rachel, ug mayong gabi sa inyo ang mga Juna kids diha. Mayong gabi na lang gyud sa taga Camp gato ang nana ni nana makinana na lang pud ta. Okay, mayong gabi. Di kuwan, di bira na si Sir Ray. Di baway siya ni mo, partner. Siya ay nindot man po kaya po. Ay, dili Ikaw, pinugos balag na ni pinugos. Chikita. Pinugos, bawian na niya. Wa ko ganay pinugos. Okay, salamat kay ni mo da si Ray Ibe. Ikan din ni Aquarius, partner. Ano siya, okay lang mag-listen basta tininood. Kanta mo ha, nahunlak Ug nahugno. Og O dili mi magkanta ron. nahunlak og Aquarius. nahugno. Kanang nagbalak mi. Nagbalak. Magkanta ra mi ugma ka nang Ugma nahunlag. po. Ay, nahunlag. O kantahon na mo, kantahon na daw ni DJ Sweetie Pie nang nahunlak og nahugno ng iya ang kasing-kasing giagi ni Sir Ibe. Ay, wala. Pag yun. Amat si Kuya Elmo diri murag nakuan man kani siya sa kay gipangitaan ni. Murag tutok man kay siya yung gitan-aw sa kana. Dira ka na gatong cake nga gilubong niya. Manok na pula. Atong kuanon partner pa, handuson na si Kuya Elmo sa Pahanduson ginato, paspasan ginato ka wa pa gyud din tawo Sa na last hatunga. Oh, balik haari kang gahon ko ikaw. Oh, pag yun din tawo na hatunga na iyang isa ka libro diha nga balak. Pagkabagaa mga kada boys. Nalagay mo agrero na sa gingon ni Mama Edi. Banatan mi banatan? O banatan? Kay agam mo ang isa ka partner murag gitugnaw. Nabasa daw iya ang kuan. Sa ko nabasa na partner. Oh, ambot lamang. Kanta po mo yun si Ugma na Sir Ray. Ugma kay kantahan daw kadiyag na nahunlak ug nahugno. Nahugno, nagunog, Kantahan ko na ko katong balanghoy gabi. Kantahan ka na mo Sir bukas. Bukas din at hindi ngayon. Okay, mga kada boys, ang ato ang oras, ni Handos na gyud siya. Shout out dai sa dili pa ko malimot. Shout out nilang Kuya Rumi diha sa May Lamatik at Itoy Mas ug sa ato ang bagong membro dire, ato ang membro dire sa Hugya Pasiaw ni Kuya Vansky, Auntie Mag, Saikulot Ihigini Lin, atin Kim Sara ug maayong gabi ipod ni Geraldine Harlido Panyaris, maayong gabi usab ni Ruel Gomez, maayong gabi ni Ariana Anthony, maayong gabi ni Ate Isay, Brad Adrian. Especially shout out to Tatay Bibi Tortal, maayong gabi usab sa mga Junakids ni DJ Yuping, Anday Dilay, Sophia Pongpong.
og Jim Jin. Maayong gabi ninyo diha. Maayong gabi ni DJ Jofing. Asa ka to siya gibutang karon sa mahal na Bear Brand. O Partner, naaing taon daw ito sa Tower Paris. partner, nabalik na po 5, partner, oh. Oh, Ana siya, bay partner. agatong sabot. Oh, walay ilog ay. Walay. Tikiman ni si Ray Ibe. Oo. Tayo mo dagoy ni. Tingin siya na siya, partner. Si Ray Ibe. Tigpa shout out man na siya og kana Tyron. long live Tyron Tyronians. Okay. Shout out nimo brada. Brada man na tikim gyud ka mo. Long live mo da Brad, long Eh live. pa kuan nga tikim gyud ka brad. Oh, dawat ra man kagatong tag sa kadupa. Pala to. Maratog pala. Kuya Elmo, gwapo si Kuya Elmo ra mo gawas na mi oy. Ampere. Ampere kayo ni partner. Tanawa ra gud partner. Ampere kayo. Akong 5 pa yung taon. Ako patong brasan kay gitaya. Nahilom lagi. Di lagi ko ang baton ng partner dire. Wala na ako ikuan, partner. Kan kay focus kay siya ni Sir AB. Wala man. Wala mo, good partner. Mo ba? Shout out ni Ludi Inco dun sa Evs. Okay, gikan ni Ma'am Carms Galyamet. Og ayaw lang kaayo saba bay kay maatikan ka. Saba-saba ngal na lang mo. Gikan ni Aquarius Unyad Nib. Iyok natsi. Nausa ko na, pag-sure mo diya, ha? Pinahirapan nyo talaga ko sa tumang kalisod, Banda ko na siya ba? Istanke. Pinsan ko yan. Banyo. Igaso na ako Sorry, ng partner. basta mauna na siya. Maka-istorya lang kung istanke, okay na siya. Istanke lang. Ayan. Okay. Ilo ka ng oras para dili mo hando sa mag-abang ko sa akong request bukas ha. Ayaw yun ninyo kalimte. O ayaw yun kalimte Dili siya itong na mo nahunlak, naon sa to. Nahugno, Ikaw na yun, Sir Ray, partner. Ayaw lang ko, asa ba to? Ayaw lang kaayo saba. Bal kay matikan ka. O, wala man gyud tay ilugay bayha. Imo ng ambulance kay kusog mo unga-unga. Unsa kay titingog ka ng ambulance partner? Unsa kay to? Kuan pudha ka nang try pa. Grabe, 5 ba, oh? Sulay pudha partner. Bali lagi nang saliki nakabalo mo ako wala. Hindi ko kapaluan ang ambulance, partner. Hello, mada na tingog ni DJ Sweetie Pie. Gika ni Ray AB, Brad, kalma lang diha, ha. Inamiguhay raning atua. Naninuod na ni si Ray AB. Shout out ni mo diha, Brad. Naatikan, may atikan. Basta lagi ingon ani, maatikan gyud ng tao, no? Gangal-ngal ka lang. Sabi ako, mudawat ka itong tag sa kadupa. Okay, from Inco Donsoy, darling, love you. Agay. Orag lahi na ni partner. Galahin na ni ba? Orag loping na ko ni mo ni partner. Kinanay nag-I love you ni mo sa ato Gani pa. kay Ray AB diha. Sa ato pa, partner, sa February. Dili, wala na daog kay naman po kay Ray AB. Sa February 14, partner, na Banta lang yun magpadala ni ni mo og kuwan. Banda lang yun ni partner nga Cloud9. kani ang karong 14 ani walay maghatag nato anig sukulit. Yes. Banta lang yun ba? Cloud9. Tikim yun, Cloud9. tikim. Atangan gid na ako ni Overload lang. Overload lang. Dili yung mga mga- partner kay di gyud nako ni palawson si Inko dun sa isa tulay atangan gyud. Akong patindogon tong mga staff dito. Ika tayo ni Sir Ray. Okay. Shout out tayo sa akong best friend na si Marichel Gahuman ayon. Okay, shout out ni Agoy. Marichel Gahuman. Ano pa siya, oh? Agoy, muha po di ay na si Carm Galyemet. Di ba? Grabe na sing. Di man good kay abi na ako ka Kuya Ilmo na si Carms Galimit. Agoy. Hi Ma'am Carmen Idol. Idol dayon ako Idol. day. Wa gani tagiludi-ludi diri. Ampere kay ni sila ba? Gani harag kung nakaatik ninyo darling haban. Tay lang yun mo. Gikan ni Ma'am Ivy Vidal Ferolino. Congratulations girls og sa inyong visitor Elmo. Kay naabot gyud mo 1,034 people reach sa live. Okay, thank you so much. Thank you. Okay, Ayun. salamat kaayo. Napay kare ibi diha partner abanti. Hindi ko mabasa na kay Ampere. Mahibawaan na, layo pa. Hindi ko mabasa ng kasire ibi kay Ampere. Mabanta lang yung kana ko brad. Sa ako. Tikim ka ba? Ayan, doon sa akong irigalo kay nahuman naman ko rami ugto ba ayon. Mm-mm. Nanang ko di ay siya.
Nangko ra das lag tuba. Murag mo inom murag wedis di chikit ka tunog tuba Sir Ray. Dili sa kuana. Ay noon po kay kanadang to ba layo sa sakit pero doon sa kamo na sumpay kay tabi-tabi apo sa mga nga. Okay, kamo na bahala mo sumpay basta mo na to na sa inyong hunahuna. Alam po kay ninyong dibdib ba kay sakit-sakit Di din ka naon. na ko partner. Okay. Aguros kayo ba? Oh, body fire truck over the ka. Grabe siya kain ko. Wala na gid ko. Muli na ko ani partner. Grabe kasi kinis na ko, ninuot na. grabe. Okay, gikan ni ay ikaw na pibasa ng Karibe dia. Luib gid ko ani ba? Kay wala gani ko gipakpakan. Kusog-kusog siya ko ani. Okay. Tingog ra akong irigalo kay human manang po rami og tuba tungog tungog di ay. My God, ako di ko mudawat og tungog partner. Naranan ni mong mudawat ka. Goal ra ba mo aba? Cloud na Pero- overload na lagi mong dawaton. Pero noon partner, basta kay na daw natunol anang 14, okay na daw na laban. Basta karong 14 ha. Oh, bahala gila kung imo tungog mi ihatag para sa tuba. Ila po da RH man akong ihatag nako. Basta na siya ko anan. Basta na siya doon na di karong February 14. Wala yung Kusog-kusog yun di ay nabaya. Kusog-kusog. Sa kalam na kaya na ni DJ City 5 ni DJ Kit Kat. Oh, kaklaro ay. Di gud mi ang taon mo kanana mo balipan. Ayaw good pag silos darling. Ay, gangal-ngal ka na niya. Darling. Nagsilos-silos. Nagsilos ko ni Ma'am Carms ingon-ingon ni mo I love you. Okay, bye Sebestial. Kinsa man na siya? Bye chill. Okay. Attack na bye chill kay so good na war. Nangaon sa man na sila di partner. Tapos sa partner. From Alvin Obordo, pa-shout out ko ni Rap diri sa Luok DJ. Okay, shout out. Uy, maayong paglili ni Kuya Alvin daya. Kumusta na lang ko ninyo og ni Madam Ivy Sanchez. Ay naani Lambohon ko pa Sanchez. shout out partner aga ko Mm-mm. nasakyan ganina sa mga security diha sa may Fantasyland Mm-mm. kay Sir Sales. Thank you di ay ganina sa pagpa-ride. Ayun. Okay, pa-shout Ako out. nasakyan yung motor cup sa tanang mga gwardiya diha sa may Fantasyland. Kaya nagpaminaw jud daw sila, nag-monitor Salamat sila. kay sa inyo nga always good nga nag-monitor. Okay. Shout out ni Rap diha sa may Luok ug sa tanan na lang. Shout out pud ni Nono, ni Jamaica Obordo. Okay, shout out ninyo diha Kuya Alvin og ni Madam Ivy Sanchez. Partner. Salamat kay sa tuwang 10 Ano million sir, viewers. partner, ayaw pagluib diha ni Chikit ka. Magluib na gyud ko ani Brad. Magluib na gyud ko. Nagluib na sa ni Dili gyud ko ni Chikit mo Kat, ha? pugnan baka namugong naman gud ko. Okay mga kada boys. Ang atuang oras ni Handos sa pag alas 9:07 ang kawat na tag-oras ani partner agi sa tong pagka-ngalngalan. Mga singkuhan man gud. Okay, ni Handos na basin dai tinuod to. Baka naman basin tinuod tong gingon ni Ma'am Ivy. Og tinuod to Madam lingi ra pud diri oy. Lingi ra pud. Okay, mga kada boys. Dili ako Okay, ang atuang oras mga karaboys, it's already 9:08 p.m. Mag-ato na pong ihatag ni Kuya Ilmo ang iyang another bala karong gabion na. Nga nag-uluhan og Murag imo, murag dili. Sudko nga. Lantawa, bukha ang imong mga mata. Tutuki ang gidaladala sa gwapa mong asawa. Itandi ka ng mga kurba sa iyang mga mata. Itandi ka ng imong ilong nga murag kurma sa palwa. Tutuki og maayo. Kung kanimo ba naliwat. Basin sa imong pagkapalahubog og kadaghan ikaw nalipat. Pirmi kang gahubog-hubog sa tuba nga dawat. Sa lain na di ay nga binuhat
mata sa asawa mo ming sulirat. Sa imo unyang paglingaw-lingaw sa ilimnon nga gitagay. Asawa mo gidagit sa lain nagpauraray. Tumpagon ang bag-ong hinimo mo nga balay. Hangtod Payag. kini nga mapunas taman sa pagkapughay. Undangi na kanang imong pagkaadik sa ilimnong makahubog. At imana ang asawa sa kadlawon gitugnaw nagakurog. Ihidlaw sa mga gakus mong dala pakurog. Sa mga labtik ug papiti mong ligdong pagkabusog. Tigala pagmata ug ayaw gayod kabalaka. Kaysa sunod liwat sa imong asawa imuha na. Ayaw lang gyud palipat sa imong mga barkada. Kay basin unyag ikaw hubgon ug ilaron ra ka. Salamat kayo, thank you kayo. Salamat kay sa imo ang manindot nga tingog Kuya Ilmo. Daghan gyud kay salamat nga Nga banak. Salamat kay ni Kuya Ilmo nga giubanan gyud mi niya karong gabi na aning balak. Yes. Salamat jud kayo, Kuya El. Thank you. Why problema na? Thank you sa imong support. May pewa ko nagpasalamat kay basin way usog ba. Basin way usog. na pa, partner. Ipagmuna na Kuya Ilmo ha. Balik ay padayon dahil sa atong mga shoutout Sige, partner abantihin kay na wala niya, tay partner. oras. Nangawat na yung tanig oras. Ika dahil kay Ma'am Chel Bendelio Gahuman. Uy, bye Eli. Ayun. Nahadi ay mo diri, maula mo ana attack ha. Tapos gikan di ay kay Kuan kay Lovey is Muddy. Hello do. Kami kong Miss Duck, subscribe na mo. Ayun. Thank you for watching Ma'am Lovey is Muddy. Ayun. Shout out po di ay ko sa mga Acopio family. Ayun. Kaya na siya ni Sir Ray. Ayun. Shout out sa mga Acopio family di ay. Welcome, Sir Alvin Obordo. Salamat kay Ate KitKat. I miss you so much. Ayun. Okay, I miss you so much ya. Shout out ni Madam Ivy. Thank you for watching po di ay ni Sir Phil Nigel Valladares. Sa mga DJs, good evening. Good evening ninyo tanan. Okay, maayong paglili dia sir. Naulahi man ni si Sir Phil Nigel. Yes. Nawala sila may. Sa dili pa gina ako makalimtan mga kada boys. Shout out dahil sa may tambak. Shout out nilang sa mga anak ni Auntie Liham Ilumba, ni Auntie Luwanag. Shout out ni Fritz Ira, Rachel, Big B Boy. Maayong gabi ipod ni Uncle Ronelo Gacho. Maayong gabi usab ni Nanay Idita og Tatay Kuro ni Bingbing Ar-Aro. Maayong gabi ninyo diha tanan. Og maayong gabi sa mga Hurulan family diha nilang Uncle Dodong og ni Auntie Lilith. Maayong gabi usab ni Auntie Hilin Hurulan og maayong gabi ni Rosie Gacho. Maayong gabi sa mga tambay boys diha. Maayong gabi ninyo diha. Og ni sa anak ni Lady Rose, maayong gabi ninyo diha sa may tambak tanan. Maayong gabi. Ato ipadayon ng mga kuan partner, mga comments na shoutout na to sa ato ang live. Shoutout ko sa ako Vest Ray by Inko nga si Gaw Carmen. Ayun, galing na ni siya gikan ni siya ni Chel Gahuman o gikan po ni Mang Lovey. Maayong gabi Inko Donsoy ug ang maabtik mo serbisyo. Ayun. God bless mga DJs. O pa shoutout kay Lou Acopio ug Nia Lien Rosiana Acopio. Gikan na Sir Ray Abi. Ayun. Thank you. So ang atong oras mga kada boys, nihandos na gid siya sa pag-alas 9:14 sa kagabion. Gusto na dagway ni mga kada boys. Atong ihatag na dahil ni DJ Sweetie Pie. Ato ning pagkuhan si DJ Sweetie Pie kay aron dili ra pa siya mahaga og kuan dire. Okay, atong ihatag ni DJ Sweetie Pie ang iyang another nga bala karong gabi na.
nga naguluhan og Mabaw kag sampot. Ikaw katong higala namo nga ginganlan og tampururot. Nga gitawag sa kadaghanan nga mabaw og sampot. Dali masura, masuko gamay rag buot. Kay punguton man ug sa batasan dili masabot. Dili gayud ako malimot sa imong mga kamot. Dahil gayon ngayon. Pagsulan sa kabuhi. Mga sapot. Dayon og pulis. Maot. Sa imong dagway nga mangunot. Mukurog ang mga kamot ug mapuno ako sa kusnot. Ikaw kadtong babayi nga akong gipanghimaraot. Kay pirmi akong tingban sa imong mga kalagot. Apan karon ako daw kanimo nahimuot. Kay ako ni bati sa paghigugma sa mga mo nga daw dili masabot. Dili ko na unta sudlan sa gugmang gibati. Kay basin sa kaulahian ako ra ang magbigti. Makaipon o binuhat nga pirmirang nagpamati. Sa mga marites nga mga baba nga nagpiti-piti. O bathala, ikaw na lang ang mag-igo sa akong padulngan. Sa kaugamon kay ni babaeng akong pakaslan. Nga ang dagway maisog daw sarang hingmungaan. usang iyo. Nga pirmi magputak-putak kay wala kay way kahumanan. Maura kay to'y gidangatan sa akong kuhan partner. Salamat guys sa balak ni DJ Sweetie Pie. Makadistract niyo kayo ka partner. Padayon nilang mga pa-shoutout ha partner. Paspasin na. Partner kay last na ni partner. Okay. Okay ka ni Aquarius. Sinundo na kayo ng jowa. Ayon. Watch. Ayon. Birahin na DJ City Pie. Birahin na dyan ako ni Sir Ray. Okay ka ni Ma'am Lelevet. Gibinuangan jud kang forever ni gawasang lang yung patay ni Giposel yan ma'am ay may together gyud. Grabe yun ni si DJ Kit Kat iya jud ko kuanon. Ug gikan pa ni Ma'am Lovey. Go DJ City Pie. Ayun. Si Grabe DJ si Sweetie Ma'am Pie Emsa. radang gawas na ko eh. Ano si Ma'am Ems? Ampere kay ni sila baganiha ra gyud. Ma'am Ems, grabe mo ni si Ma'am si partner na ko Ma'am Ems ay pakuana din ko niya wakwak. Murawas. Ika na ni Ma'am Carms Galyemet, ayon. Nice bala, kulit na ako mga kauban nga gihuto yung katawa agi sa bala. Ayon, thank you kayo sa mga kauban ni Ma'am Carms Galyemet ha. Kung sa tanang nagpaminaw dahil sa atong bala karong kagabion. Okay ka ni Anaha ko sa Monte Quezon. Maayong gabi mga DJ nga mga gwapa. Hain na si Lodi Donsoy. Maayong gabi sa Antipolo. Sabi na sa akong palanggoy nga kanunay na mati. Salamat mga gwapa. Ayun. Thank you for watching, Ma'am. Ambot Quezon. lamang sa 5 dun. Ayun. Abeta si 5 dun soy busy sa iya ang life. Oh, and Namagol pa si namagol Inko. kay maglukdo pa to guling ugma. Oo. Maligyan. Mamaligya daw siya kay para na siya ikakuan. Okay, diri sa to sa mga mensahe. Okay, gikan ni Commander Quick sunod kong balak akong pinangga kong langga. Salamat kayo. Bali lagi ng langga-langga oy.
Okay, ang atong oras mga karaboys kay nagakawat na magitaan ay. Last na lang yun ni mga karaboys. Salamat, shout out ninyong tanan. Shout out kay sa mga naminaw na pagkikayo. Shout out sa mga naminaw sa kanunay gid nga nagasunod diri sa DXVD 101.3 FM The Voice of the Pitan. Shout out da sa may sinunog sa mga Abila family, Hiyo family. Salamat kay ninyo mga karaboys. Kini ang last nga balak na ko mga karaboys para gyud ni ninyo tanan sa mga naminaw ug wala naminaw. Bati, handosin na partner. Dalagang gurang. Pagkalaay ning kalibutan nga akong ginapuy-an. Walay kalipay nagpaabot sa gisubay kong mga dalan. Walay mulingi nga mga lalaki ug mga kaulitawhan. Kay kuno ako gahi ug dili na gayud kuno hidutlan. Mauna ba kaha kini ang gilatid sa akong kapalaran? Nga mag-inusara ning mabugnaw kong kalibutan. Walay mo painit sa nagkurog kong balatan. Kalipay o pagpangga gihandom ning akong dughan. Dili gayud ako malimot sa akong pagkabatanon. Mga ulitaw magpila ug magtalay sa akong panahon. Mangindahay sa ilang gugma ug ako gustong maangkon. Apan wala ako'y nagustuhan sa ilang pagkabakakon. Ako usa ka binuhat nga dili basta-basta mahigugma. Pilion ko gayud ang lalaki nga lig-on ug abaga. Aron sa akong pagsalig kaniya itagana. Ang gugmang naulipon sa pagkabalaka. Apan ako karon puno na sa pagmahay. Kay gibiyaan na sa panahon nga mga nanglabay. Itawag ako kanila nga mangkay og wala na ukay. Puno sa kasubo ug wala na gyoy kalipay. Nahadlok ako sa akong pangidaron karon. Kay nagkasalop na kining akong panahon. Basi nun niya maginusara na sa dayon. Dili matiawan kalipay nga gustong maangkon. Para tayo ginangatan partners sa kuhan. Maura gyud og gidangatan partner. Sa mangkay nga mananaw kay. Mao ka to ang last nga bala karong gabi na mga karaboys. So salamat kaayo ninyo. Kuya Ilmo, basta na pa kay mga mensahean diha. Thank you kayo sa nga naminaw diha, nagtanaw sa live, daghan kayong salamat. Sabay puas niyong pagsuporta, dinhira gyapon ta sa 101 DXBD FM The Voice of the Pitan. Okay, then salamat po kayo ninyo DJ KitKat, DJ Sweetie Pie sa inyong pag-invite na ko rin, daghan kayong salamat. Og salamat po Okay, kaayo salamat, nimo Kuya ya. Ilmo. Salamat. Ikaw dia partner. Abantihin ang imo diha. Ako di ay, ato sa ning ko anon, Pangbasahan sa si nila, Sir Ray, abi sa imo. Salamat guys sa partner. imong pag-pack Ayun. ha. Okay. Thank you, Ma'am Lovey. Mari, go. Ayun. Salamat kay Pakpak na Madam. din si KitKat, ha. Ayun. Sila rin eh. Murag unfair na ni kayo, partner. Mugawas na ko ani king ano. Sila lang nagpakpak ni mo, si Sir Ray, o si si Madam Aquarius. Ay, pag Ako imo na lagi- partner. Then ako wala ko pakpaki, o, di ba? Ang ipagpaka naman ko gangan niya. O, dili bitaw. Thank you, Ray, kayo sa tanan dyan nga
nagpaminaw karon sa atong program sa programa ni Inko Donsoy nga mga tagik ug balak pasiaw ayon sa iya ang mga partner po ay ani nga program. Thank you kay sa higayon nga imong gihatag kanamo Inko. Salamat kay Inko Oh, Dons. Thank you day ni manager ug ni Ma'am Ivy ug sa tanan ilabi na gayon sa tanang nagpaminaw nato ug sa nag-support sa atong live nga always nga wala gyud tagibiyaan sa atong 12 million viewers, very heart warming po kayo sa Thank you mga so much. Oh, O partner kani minindot bala ko nato ning ka Peter B ka Peter. Ana siya partner oh. KitKat kong pinalangga. buti-buti Akong gugmangga oras-oras sa kakugnan naghaguros. Sa imuha ra jud ni nako ihandos. Mao ba? Okay, salamat kay sa pagtan-aw ni Sir Peter Daginotas. Ug salamat kay sa imo ang 12 nga pakpak na brada. God bless everyone. Gikan ni Lovey Ismadi. Okay, salamat kaayo, ma'am. Masahanan ko ka sa Ray last comment part. Oh ha, sunod pakpak ra ko nimo dai sweetie pie. Dili jud ko sa Ray. Murag amper na kayo ni. Dawatin mo ang pakpak ni Reibe. So, salamat kayo. Good evening, DJ. Okay, salamat kayo ni Akrim. Ulahi si Madam. Dahil si Ma'am Oo, Marcy. so, ang atong oras, mo ang mga mensahe, partner. Ante. Thank you, Jude, sa tanan nga nagpaminaw. Labi na gyud sa tanang mga taga-Bakong. Labi na kang Auntie Welka, kang Uncle Randy diha, nga always nagpaminaw sa mga Mandihar family o sa akong mga silingan diha hurot sa San Vicente sa Kayanon. Thank you kaayo ninyo sa inyong ever support. Sa always ninyong pagpaminaw kang DJ Sweetie Pie o sa programa sa DXVD, sa tanang program sa DXVD. Ayun, kanala. Maayong gabi ka natong tanan. So, mayong gabi sa to ang 17 million viewers. Thank you kay wala gyud mi ninyo biyae mga kada-voice. Thank you kay sa to ang 17 million viewers ug sa 30 reacts. Thank you so much sa mga nitawag, sa mga ning text, sa mga nagpa-shout out. Salamat kaayo sa mga nag-shares. Thank you kaayo ninyo mga kada-voice. Nga ang oras alas 9:26 na gyon. Ug sa ngalan na lang ni Inko Donsoy. Sa ngalan sa to ang mga kaubanan sa buhat ug sa ngalan sa ating station manager. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw mga kada-voice. Bye-bye ug maayong gabi kanatong tanan. I love you all. Sugad pa sa una, ako nang nandun, nga makahawas sa kalisod sa panginabuhi. Apan unsaon, nga pobre man lang, ang namat-an ko nga ginikanan. Oh, dawaton ko lang ang tanan.